Karon mga higala, niya ang sumpay ning bagotang sugilan. Mahal ko. O ba? Damguhon tagyog ka. Pero mahal, pakita na ni Lula karon. Oh, Diyan na, diyan. Ah, Siya ba si Luis? o Lula, siya si Luis. Oh, karon ha? Yan na gyud siya si mga tubangan ha. maayong kagabion, Lula. Ayaw na, murag La? nakakita naman ko ni mo. Tinuod ka, Lula? Di mo ka magkakita ni Luis. Diin mo ako makita, Lula. Basta kay nakakita na ko ni mo dang. Maglisod lang ko, dali lang ko makahinom dong kondiin o kano sa ato. Lula, saboy. Basin sa sinila ka nakakita og parehas naong ni Luis. Kailangan na magkagsinis bata pa ka. Basta yung nakakita na ko ni mo. Dili ako ang nakita mo, Lula. Sige. Nahatod ko na si Catherine. Upauli na sa bako. Oh, sige. Oh, salamat sa imong paghatod sa akong apaw, ha? Oh, ikaw na isira sa putahan, Catherine. Maayong pagkatulog, mahal ko. Maayong pagkatubo sa mahal ko. Pinangga gyud ni Luis kanang Catherine. Unsa sa nahuna nimo, Claudia? Gusto kong tugkaron kung unsa ka importante alang kang Luis kanang Catherine. Ayaw gayud paduol kang Catherine, Claudia. Oh, Luis? Nga nung may katawa ka. Tinuod yun ay nga imong pagkaon ka ng Catherine nga gihinay-hinayan mo sa pagkonsumo. Oh, ako lang siya. Busa. Ayaw gayud paghilabot kaniya. Unsay gibuhat nimo? Aron dili mausab ang pagbati niya ng Catherine, human mo siya kuhae sa imong pagkaon. Kung higalaon mo ang sama kanila, libre ka nga magkakuha sa ilang dugo, nga dili mag-agi sa imong ngipon. Oh, Lahi na ang kalibutan karon. Oh, gusto si Luis, Claudia. Kinahanglan likayan nato nga mahibaw ang mga tao karong panahona bahin sa atong matang. dili ko paghihapon madawat ng may laing babae sa kinabuhi ni Luis. Claudia, Doon ako gustong buhaton, Rufo. Og nagkinahanglan ko sa imong tapang. unsa ka? Bantayin si Luis nga dili mahibaw kung hain ako. Bisitahan ko lang kanang Catherine. Ay, matuog na ko eh. Ganahan ako magdamko ni Luis. Pero, lahigit siya sa mga lalaki. Buotan kay siya. Puto bragid siya sa paggunit sa kong kamot. Oh, may noon. Aron dili mahitabo ang gikadlo ka ni Lola nga flag ceremony. Ay, kagwapo, kitsa ko mahal nga Luis. Ay, doon na nagyo ko dancing heart tungod kang Luis. Oh, sama nun eh. Manamag,
Doon ay mitug pa sa mo atop nga sin. Sama to? Oh. Wa naman sab. Lola? La! La! Wa naman sad. Natawag na sad si Lola kaya wa man mo tubag. Matuog na ko eh. Abang! Uy, Abang! asa man nun? Murag tiyog sa babae. Abang! Doon na nga itabang. Tingog ito sa babae. Abang! Murag naa sa silong. Ako tanawon sa bintana. Nana, abli na bintana. Bakit ko? Basta man na sa punuan sa sambag. Tao mo na. Nagdagtom. Naon sa magka! Dili ko maglaro yang naong. Kingiup kay silawom sa sambag. Kinahanglan ako siyang kadaugon. Miss? Day? Ano sa man ka? Day? Nabangi ko. Ha? Naon sa man ka? Ngano nga magkasilawom sa kahoy? Nabangi ko. Ikaw ba si Alma? Ang babaeng nawain niya mong barangay? Oo. Ako. Nabangi ko. Oo! Naon sa man ka? Baby, ako na yung budool ni mo. Sige. Naon sa man ka? Di ko maklaro yung mong naong, day. Niyo magay din eh. Dali, magpahayag ta na. Tabang, dili ko makabarog. Uy, tawagan ko tinay. Catherine, ako ngan. Dali, gunin sa ko abaga ro makabarog ka. Dali. Oo. Day! Day, Alma, naon sa ta? Ayaw ka, hadlok na ko! Dili. May hilo ang imo lawas. Ha? Uy, ano? Naon sa to siya? Ano nagkasulti man siya nga doon nahilo ako lawas? Day! Balik dire! La! La! Ako sa naman sa kadiyas gawas. Day! Balik dire! Pita dyan na mo ay nagslipok na sada. Day, balik! Tabangan ta ka! Nausa ba ka? Day! Nausa ka. Natawag na sa Day! kay naglakaw ha. Nagslipok na sa katinay. Ha? Wa lula, uy! Wa pa ko makatog! Usa? Wabag ka makatog. Sigurado ka. Atong bang Ay, ragon la! ako. Atong karahon. Hinayal sa pula, uy! O sinay pagbana. Pagbana. Uy! Uy, lo! May kukubataan ni mo pitik-pitik studlo diha, uy! Oh. Nagmatagugay ka. Nagmata lagi ko la. Igawas lang ko sa bahay kay doon ni babae din nga naghilak. Usa? Mao na la. Kuan, basta labi ang hilaka sa mga babae. Gisakitan siya unya. Nahindumduman ko doon ay missing. Ako sige pangutanag siya ba si Alma? O tumitando siya nga siya si Alma nga na missing ng babae. Unya ako na ta siya tabangan la. Pero daman si Ilam kagkit kay si Ilam sa sambag. Mang gusto kong pahayagan siya. Unya, sadyang ako na siyang gaalalayan at makabarog siya. Kalit siyang may kamang palayo na ako la. Gusto kaayo. Usa? May kamang? Ano may palayo man siya ka nagkilan makasagtabang? Ay, libog bitaw ko. Ang lang niya, uy. Unya, mingat pagkat siya nga. May hilok kuno akong lawas. Usa? Uy, kakuyaw ko na. Mau lagi la, libog ko. Uy, Uy, naklaro ba mo ang iyang naong? wa kay la, kadito mo siya padong ngit-ngit. Oh, ano kahang nahadlok ba siya ni mo, no? Dili. Naon sa ka, Claudia? Ngano ang gipanhim mo kunimo dinhi sa layo? Ang babae nga si Catherine, may
naa sa iyang lawas. Dili ko makahikap niya. Dili ko makapaduol o maayo niya. Doon siya proteksyon sa lawas aron dili nato siya maduol. Usa. O unsa man ang pagkahitabo Si Luis ang nahibaw ni Ana. Kung dili kita makaduol na ng Catherine, anong makaduol man si Luis kaniya? Bod mo diha! Bod! Kuha pa kaayo! Labas pa kay Bod! Lamin sa tutunlan, lamin sa sapon! Bod! Makabusog! Ay, ding! Tinay! Ay, bugod, sir! Tinay! Tabangan tingag pamaligan na imong budbuds, be. Sige, ikay singkit ha! Kapag sakit ako tutunlan. Sige, Budbud mo diha! Init pa! Sama sa gugma ni Tinay! Uy! Nganoy, apil man na yung gugma diha ding, uy! Nausaw nung gid ka, bay. Huh? Kaya masigim lang kag si Mina. Daghan na kayo naibog ni mo. Pag-show diha, uy! Lagi. Hay, yung kasyan man, no? Away, pangutana, hay, yung kasyan ba? Pagbubot naman sila Gubot mo sa barangay, uy. Gubot sa... Yan naman ito sa tungos barangay hall, no? Ay, mga kuya! Mga ate! Ang tanang mga tanod, ha? Okay na, Kap. Ala, sige. Ay, Oh, tading dali sa ding! sugda na nato ang pagpangita ni Alma. Uy, Budbud, Kap! Budbud! si Alma kita yung ilang ipangita. Namising gini ko nun ni. Kung ba mo uli si Alma? Pero, dito man sa amo si Alma gabi eh. Lagi na tila namising ako nun eh. Dito ni sa amo. Uy, tinuod ba ka na ang imong gisulti, ha, Tinay? Tinuod ba ka na? O lagi kap! Dito man siya. Gisakitan sa tiyan. Uy, uunsa? Sa may nahitabo, ha? Hain man siya. Wa pa malagi siya, mauli sila. Misaka rin sa inyo, Tinay. Ay, wa man mo saka kay bidagan man siya. Nga nang may dagan man si Alma Tinay, ha? Ha? Siyanggihan. Ay, nga nang may dagan man siya. Tubag! Ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.